So karon guys, ako ning panon pagwapuhan ako ni amo ang artal kay kuan naman gud guys magawa nay tagad ba mao ni nga ako ani siya gipagwapuhan kay luoy kay ang Mama Mary og si Senior Santo Niño nga Batang Hesus nga kuan hugaw kay ang ilang artal mao ni ako ang limpyuhan gisilhigan niya kani iyang mga series line guys kaning solar ni siya niya akong gitarong ni akong gi kuan para ini kagabi hayag siya guys ba. Ako ning gitarong ilang mga butanganan nila guys kay napuno na mo abog niya ako nilang gitrapuhan pod niya gitarong akong gihapnig si Mama Mary og si Batang Hesus Senior Santo Niño og ilang mga bulak akong gilimpyuhan kaning kuan diri guys ako ang gitarong ang kaning design para ini kagabi hayag siya guys nigsiga aniyang ng series light kay kaning series light guys solar ra po ni siya guys kaya among gamit dili tanan guys solar ra gyud kay wala man gid may kuryente guys mao ni nga solar gid ang tanan among gamit nya mao ni guys uban lang jud ko ninyo guys kay ako ani siyang gipagwapuhan ang artal niya guys kay manilang ba kaluy-an ta sa ato ang Ginoong Hesukristo ihatang panalipdan permi sa mga katalagman sa mga nang linog bagyo og bisag unsa pa diha mga katalagman ihatang panalipdan niya mao ni siya nga ako kaning bulaka guys kay wa ni siya kabutangan madili na ako gibutang sa ubos mao na guys nga nya mga ninyo kog salamat ninyong tanan guys nya daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog sa inyong pag-follow pag-like ug pag-share guys daghang kay salamat ang Ginoong Hesus ra gyud magbalos yung tanan guys maghinaot ko guys nga magpadayon mag-suporta ako guys.